nakasuway ng treasure hunting. Ayan. Ha? Ako mga igsoon, 2 years ko nag-treasure. Tanang sign. Ma-X, ma-Y, tanang sign mga igsoon ako ng sunod. Nadunod na lang akong puro, wag yung kuha. Okay, gano'n lang kita madato. Pero diris kalibutan, usay dili itugot ng madato ta mga igsoon pero sa langit. Pag mangadto tag langit, pag maningkamot ang makaatog langit, ang ato ang pagatumban, bulawan mga kaigsoon. Amen. Amen. So mao na pinakadindot. Ang tanan mga lo Amen. iyang pagya salam Amen. nga pulawan. Tanan mga lo Amen. iyang pagya Oh God, hallelujah. Yes. Amen. Amen. Ganaan na kumukanta niya, may pakpak. Hallelujah.